Gaw! Sakay ko gaw! Tay sa day murag guot na god. Da, tagam pilingira kay kang bayuta ka. Bes, naog na bes. Kadali lang bisa kay dangog jud kayo as in. Kadali lang. Pagdali ba? Hinay bes. Hoy gunitay ko. Patagak ko. Ako ra bibida gwapa sa tongtolo. Pilingira kay no. Gani, hilason kaayo. Murag ilibak ko ninyo ay. Ha? Wala bes oy. Day na grab der day. Taxi ba? Day, bukid ba ni day? Uy, may taxi dari. Pasensya kay day ha, pobre kay mi. Hoy okay ra mo guna day. Oy makasabot man ko. May man kaday kay panganak kang dato. Makasanaon na lang gid kay minimo day ay. Gani day no. Bito day oy abogado mo gurang papa. Day, unsa sakyan ako ron? Day, wan ra gyud pwede sakyan diri day motor. Inako igagaw, gaw. Gaw alis agad gaw, pasahero gaw. Day, masaligan ha. Okay kay na ako igagaw day, okay kay na. Basig bet nimo day. Ay dili lang, mas ako conference. Study first. Di man ka na adik day. Ay, butan kay na day. Gaw yatan niya akong amiga gaw be. Makahatod ka na day. Patulog ka na. Hari ka gwapa. Gaw ay sige hig matagaw kay mahadlok na ba. Lami mong gaygaw. Kuya, mo hatod ka downtown. Matod lagi na isig pangutana. Sakay. Amping day ha. Day ang pag-amping day sakay na day. Sakay na day. Magkabdiri ka mutangki ka. Di na ako sa likod day. Kasi sa mabinabay ka day. Alangan, babae man ta. Day, bagay mo day. Bagay sila. Di mo sing susungog day, bilod kayo. Gaw! Sakay ko gaw! Ay gaw, napay mo sakay gaw oh. Tay sa day, murag guot na god. Day, luwag pa kay na day. Day, ay na siguro day. Uy, nadadala naman nag-uling. Kadali lang kuya ha, magpalalaki ko. Mo kabalo nga. Puno-puno di diri. Arte, di ko nang bayutan ni Umar, bigwapa. Sakay ko ha! Mo naman. Di pa na puno, napay masakyan no? Pre, ibalin lang ko sa wala ha. Sa kay bugat kayo. Mag-alga ko kamay gabi? Agay. Okay ra ka day? Day, murag guot na god day. Lakaw na mo gaw. Maintag, matumba. Magabahan, takang bayuta ka, uy. Da, tagam, pilingira kay kang bayuta ka. Tagam ni mo na, mirisi ni mo. Ma'am, okay ra ka ma'am? Giingay mo mo hinay lang. Search! Ay sa, awa diri. Ay kay sigban ha, ka nag-focus kog dula diri. Pilbus ka po na search? Pilbus gihapon awa try na to ning mines ha. Bet kog 1,000. 1,000 ipakita. Click kag coins diri. 1 2 3 4. Dali, oro. Ang 1,000 na himong 2,000 i-cash out na. Usban pa na to. Himuon na to og 3K para mas lamang ta. Okay. 1 2 3 4. Ang 3,000 na himong 6,000 i-cash out na. Pwede na Gcash imong gamiton ani. Kabalo ba ka pag bukas in kag 200 pesos, napo kay free 100 pesos? Ingana agwapo sa Pilbos. Kung gusto mo modula ani ang link nasa comment section.